Mokabat sa 3 milyones pesos nga balor sa gituoang shabu ang nasakmit sa Cebu City Police Office kon CCPO sulod sa usa ka semana sa Dakbayan sa Sugbo. Sa operasyon nga gipahigayon sa CCPO sugod ni adtong Hunyo 9 hangtod sa 15, 2023, nasakmit sa kapulisan ang 503.89 ka gramos sa shabu nga nagkantidad og 3.4 milyones pesos. 38 sab ka mga personalidad ang nadakpan. Nasayran nga gawa sa 36 ka anti-illegal drug operations, doon na say mga dinakpan tungod sa paghupot og dili lisensyado nga mga armas. Base sa datos sa CCPO, adunay 88 ka dinakpan sa ilang gihingusgan nga anti-illegal gambling operations. Sa operasyon batok sa loose firearms, dunay 8 ka personalidad ang nadakpan ug 8 ka armas ang nasakmit. Duna usab 752 ka upland katok operations. Nagkanayon ang hepe sa Cebu City Police Office, Police Colonel Ireneo Dalugdog, nga taliwa sa ilang mga malampusong mga operasyon, padayon pa nilang hingusgan ang pagbatok sa nagkalain-laing matang sa krimen sa Dakbayan. Wa kita magkuan o wa kita muhunong padayon gid gihapon ang ato ang honest to goodness na law enforcement operation, despite sa daghan kayo ta og kanang mga other mga tasking, padayon gid ta kay mao mo gid sa pinaka-importante, especially katong 4 flagship program kining sa accomplishment on illegal drugs, illegal gambling, most wanted person, and campaign against loose firearms. Kini si Denver Reforzado Jr., Ichinyucom intern, alang sa MyTV Cebu.